Mazong adlaw guys, si Floramin ni magluto tani jug pamahaw. Sa di pa reta magsugod no, welcome day sa mga bagong salta na tadaan ni. Ug sa ating mga karaang mga sumusunod ani, daghang salamat sa pagbalik-balik ug tan-aw dani nga to ang daily vlog. So karon magluto ra man si kog itlog. So ganahan gad kog daghan na kamatis kay mura bitog makatabang pud sa lasa ba pawa-wa pud sa luod. Medyo ang hitan ko guys og pure nga itlog mo nang butangan hag kamatis ja sibuyas pud usa ra ka buk sibuyas. Sa una guys, butangan ni na hag ahos kay ganahan man kog ahos karon kay bahuan man ko sa ahos. Oy, mura naman pud ni wakwak. Tulog ka itlog atong ibatan kay gagmadyan ugod po ning itloga. Ja, kami mas undoy din ni mga unduha di. Tuluhon lamang po nato makaigo pud tamas kuto-kuto. Samtang ga prepare ko dari undoy ang gipahugas sa kaha ug gipahalin ko sa abuhan kay magtuwad-tuwad lagi kapudyon ko sa magtuwad-tuwad. Kay dugay man lagi na nga mata mo nagakarag-karag naming duha ga tinabangay na midari nanilhig sa kudari kay ang mga basura gipangkalat sa iring. Siya po dito igahajep-hajep kay napikahoy hindi mo siga. Harapon hang bagutbot bagaluto ko. Wa man day maun ang kamera. Ano na luto na hinog atong itlog. Mamahaw ta guys kay manglakaw ta karon humagkaon. So mga to mini undoy guys sa moto. Kay gihidlaw nagasidin taon kus mo to magtanaw. So short hike ranis sa mga 20 siguro kalakang na. So before dito mo padadon sa tong vlog karon guys, nako ipaila-ila ninyo si Miss Cristina Butil Kuray among aning silingan. So sa mga nangita dehag mga bakanteng lote, mga house and lot, mga paabangan nga bay, apartment, condominium, kunta ka ra ni si Janinjo. Kay daghan mo gud ni connections kay tibok Pilipinas si Jang Hawid. So ug na mo kinahanglan mga juta baron bayan ba ninyo ray negosyo, kunta ka rin si Ja. Ja syempre pagpaila ra man pud mo gikan mo na he. So mo na ijang Facebook page mo po na ijang number nas ibabaw sa ijangan. I-add ra ninyo or text kay og naamoy kinahanglan. So guys, di ana mismo to si Undoy kay mamunlot man na si Jada nagmursiko. Kaya nagdaman mig banig, ang mga hapin na nagbanig ja, lingkod-lingkod mi dana. Wa man po ingog init, ja, madyo purong adlaw kay wa po uwan kay das mga niaging simana gara biguan sus makalisang kay naikilat og dagdag kauban. Kami daris bukid kay gusto mi mulaag ari man mismo to katunong. Kamo pud nga na syudad, gusto mo mulaag adto po mo small katunong. Ako guys, grabing dugadja ra na gusto nga mulaag. Bisag dari ra gud nga na maglantaw-lantaw ug daring buntod kay mao man jud ni kalipay na lagi sa una pa man jud kay bawo na mga jud mo dana. Kaya di pala mga jogo boros ron na ning saka na mida nang bungtod ng atbang or asa na kami kaabot-abot ros undoy og di pa ko buntis ug gaduda mig banig ihapin ba karon di pa tabilang gaen di pud kamangan itong bugan ug gumigas kay kita mga badge magjama-jama ron pud tarig ang daring juta na sudlan pala magmananap ni atong bilahan so ata gid din taw ning panalipdan ning atong bilahang nag-iisa na kay unsa gid din taw madisgrasya in taw gatong banan saan naman lamang wa nay kalipay simba ko gajud mo atunos bilahan sa silingan buang nagajud so unsay nga buhaton magdaga jud og banig aron di mag-overthink buang naman siguro ko angin dos banig ni abot naman tas bilahan medyo aliwaros dari guys kay nay construction datos ubos nay mga bakho nang gitingog ja kay di naman kaya maadto pas pikas bungto di dari ra laman mi jadi mapud mawa ni nga tuang isna kay di ra pa magsilbig way isnak ning buros kay magsipok ag utok makulatahag bana so di aga bonbon pud mig makaon nas silupin di man na silupin nas ikubag nga puwa tulogo na kabaw na nan tanawan ni jogon sa namang baon di pa bungga lagi kaadyo gidapog tubig sa kalitron di pa ta madunlan sa pa guys kay mo plaster ko daari kay kutasan ako dami baon pud guys dami dinengag nga man ni ay ito chichirya di na bawal ko chichirya syempre dami kamuti nga orange salamat day ni Clarissa init pa dyan ni kay mao pa pagkaluto dadapi among paris nga paut-put nga nila dit guys dit sa banag asawa sa una kay sapatos pa pinasosyal man karon na tas kalibunan kay way gastos hatag man agad yun ang gini ha kamuti orange ni magkaanta na yun dyan karon pa manggod ko kaanhe katong gisugong ati banindot na darya ado ipon ang pakpak ni ado ipon na panglabay diha bawo na ba signal siguro ano itong puwa nga kwanto ha tubo man sa ng puwa ang bagdok harang mo itong kamalig nila ito mo ka no ubos ka na naigidaro na diha makita nga na nabuntis dami nga sa una mula ka ta di mo tayo magkinahanagdaghang gamit dadun karon musik unsa na may dadun kamalisun na kugkuan kan sa nagi pa na tis sure man
Ganin sa mo mga paslak tanan sa kontra mag wag ko kay gibit-bit ako magbit-bit ko sa motor sa bit-bit pa ko nimo da. Napas mo nubilag pang sangit. Bitan ray ko nimo. Motor. Diyan daghan na ba di ay? Daghan. Maong kay kutas. Ano daghan kay ano pa mag iko andaan ipangkargan ta daan ng ipang sudi ng tagsutag sa ugsud. Ang pungot. Ara inita pa magkamuti. Orange rabaning kamuti ha. Orange jad. Mani orange, dekat ingon ni mo orange ni agi, magluspad man kadyo. Kay ka kwanto ila to Ma'am Josel. Nga orange, Yung mas Ma'am Josel. Orange. Mas yung lahat na hatag. ilad. Dara bunbun. Kau na bunbun. Sa gagmay pa mo di magkaan pud mo kamuti di. Kami Jason. Di ba kanang injo yung konsumo? Tagsara. Snack raman ni ninja no. Dui. Di gali kumukaan sa anadog mais. Snack ra lagi ninjo. Kung mais di kumukaan, mais na din Amo na. nga pamahaw pa ni udto pa ni hapon na ni. Yahay magudmos mga bata pa mo kay naahan man mo. Naahan ay giring. Ay giring. Taka gumot tindahan sa merkado. Sa una ra to, panahon. Gani. Di mo puta mo ah. Am isa bitaw. Okay ha. Tsaka ko ba? Buwad. Tarisan pagpauto. Hector pagkaluto. Kamu hindi ko maluto no. Ubi ripe. Uksa. Prutas pa, ubi ripe. Bula pa tanaw nang kuha mo. Agbuwad ba? Naro ko na ijang buwad guys, uwa ba na pagod. Uksa prutas pa, ubi ripe. Panihapon naman ni na guys, kaya sadyo mong kumanihapon. Ano to na ng buso, mabuso ng bata. Mabukog. Sabay labot nga ani man mo agis ang samak. Ang suka mo tagdag suka ba? Kasuka. Mas pag Jabo-jabo pa naman. mas pagsukaan daan. Kanya mo di orange. No. Bao. Di. Yelo. So ningkaan kus buat guys, batang bawas ibag sa ragud pagkabuok kay di mo pud pwedeng magpasulabi. So bisag nga na ragamang date guys, lipay na kadyo ko. So ingan mas undoy nga mag-date sa kuno pod mi, mag-date mi kanang way gastos di ari ramidaris mo to. So sa unas di pa may uyab ingani nagajud mi. Tour guide man gud ni si Ja. Syempre ako vlogger ko, nangita ako mga lugar nga hangipang vlog. Di si Ja mag-guide na. Ang tudwa na develop nagbaji. Kaya na madapi pag nanasan ni nang tour guide Mauto nga, arapon ni kunit siyang pinanggaan. So, bisan pag magkabagod na nazinig sakas bungtod kay magdasang mga gamit, why problema ni na? Nahangtod ni abot tag panahong nagkadado, nagazid hinuon mi. Harap ko ni siyang dagdagon sa una kay, wala gintaon po kumuangay, grabing ito mamang kaadyo. Kaya, siyempre, kita kay mga judgmental, malkitag mga utok, angon-angon, grabe siguro na bubujan ng tawana. Sus, kay garabe, mandayang baetan na, aram manday kong pinanggaa. Wag din taon ko'y pagmahay. Agwa pa siya na tagda, basig nagmahay kurong panahon na. Pero kana laging di malagi ta makasabot lagi sa planos Ginoo. Kanang ahang plano kana mga habag nga mga pution. Pero nang sabag jang gihatag kay magtiilon sa ito man. Pero okay ra kadyo kay grabe jud ko pinanggaa. Taon ni hang bana adik kadyo sa rapitulpo in action. Di ana lang mismo to sige pagtanog tulpo. Matugan ng utanas na nabay signal kay magtan-aw nam day pagtulpo. Pero kidding aside guys, tanawan ni Jog view, warang kanay. So dagay mo ingon nga nganong wa kunoy kahoy ning mga moto da ari. Kuan ra mo ja bundok-bundok ra maguni siya di maguni sa ingag lasang. Pero gitry manig pananom sa una, murag di jud mabuhi bitaw kahoy, pero da pa ni kahoy tag sa gipang harus pus bagyong udit. Baw pud hadlok pud siguro pud ning maglandslide kuno hay mga ligid ning juta. Dari nga side guys na yung mga green dana kay kuan man na palm tree man na, farm man ang dana. Pero umura magway bunga, bawo nga no po na, di siguro po moangay sa juta. Di magud po ka adyo bakili da ari nga side, manang matamnan ra. Agdatos pikas kay grabe man jutong bakili ra gud. Awag view, arang kanais ka view. Bulubundukin, hapon naman pwede, na orange nagsugod ang langit. So sa katawa da ari guys, ganahan sa kinaas kamuti, giparisag pautput. Arang lamia magug kamuti nga orange. Muli nami guys, happy ko karon kay nakalaag mi sa lugar nga among pirmi bitaw laglaagan sa uyab pa mi. Duga medyo kuwa ka ani jud. Dugay jud mga 4 months pod. So I wanna say thank you to the one who brought me here. Gilig na pod. Kisan be. Kisan kay giganahan ko kay. Uy, humot man pautput. Awag iro guys. Ngarira nagkalit. Kita gaani magpautput doy.
Isa man kang iro. Muli nami guys. May nainin ako lakaw. Mo naman nagkarsada. Nanada na ubos. Duy, kaisan man ko. Duy, ato raman na tuduy dito daan to ah. Awat una to paglakaw. Diyan nami sa bahay guys. Naulit nami guys. Luwi lamas unduy. Nag-usi sa kay jang grass cutter. Kay nagguba. Ija sanggi aja. Unsa man nagguba na di? Ning unget. Waning banha mag ano. Pero mo andar pa. Mondar man. Ija ra pa ning negosyo. Guba na gid sa negosyo. Di kay daghan pa jay mong abang dani. Paadyo din na natas mga juhay jud ka maura ka na. Ako ra. Kaya ra. Tanawon galing anong kagal ka. Dali. Okay, go ahead. Karon tanaw ko kuan ani kaning intik ani. Intik. Intik. Nga tagang tunod sa musiko. Hello guys. Apit raman na sa itong tijan. Nananing bidli na busog pugo. Busog po noon pugo mo naning bidli na dyan nga na. Pero ning daka-daka na dyan pa siya. Huwag magkatubang di ilhan. Pero magtakilid. Nagpuson. Ning ugdo nagpuson. Oh.